Asa naman itong tirador ni Muya Perti, mandugaya? Malig lang ato. Di makatutanga itong tirador ni mo. The best kay itong profile. Sulit kayo kung tan-aw ang profile ato. Hindi na ito matabas-tabas di ay. Bigating mga tayang gipantumba to daring lugar. Impas yun ang buskin China na. Buskin sin na itong tirahon na eh. Baligya na dito. Sige, sige. Pero para ma-sure na to asa itong tirador ato, so ako sang tawagan. Hello, boss? Hello, boss. Pastilan yung bataan ni asa naman ka. Dugayan ni mo yung ating gawas na niya ron. Sorry kay boss. Naan ako diri sa stop. Kung sa stop, asa madapita, boss? Kani kong nakabutang diri nga giveaway. Pastilan, boss, mura ka to na dyan kuha na mong giingon. Pagplaster lang diya, boss, kagadagan yun ang oras. Sige, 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 boss. Plaster ako karon. Sige, sige, sige. O sige, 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 hulata akong sinyasa mo, tawag ko mo balik. Unya yan, nakamasta na daw. Kaplaster na. Problema itong bata, di man ito kabalong basag, stop. Hello, boss. Hello, boss. Nya, nakaplaster ka diya. Okay na ko diri. Plaster na. O sige, maayo na. Dahil mo gawas diya, do kalaki ron, nakaitom. Ano lagi? Ate, ano? Mawarta niya ito ka. Mawarta bito na kulban bito. Oo, boss. Na, boss. Asa man ako tiraw na ni, boss? Sige, sige, murag ganado na dyan kay kamutira ba? Kita ka nang nakakalo. Kanina kakalo. Paso na ron. Okay na, boss. Limbuto naman lagi to. Okay po sila na ko, boss. Okay na. Wala kayo problema. Na, mo pagay tanahuman. Ang akong pasabot, kanang nagkalo ay nailabti kay Intil, tana, kanang wala nagkalo mo ni Biggie. Sige, sige, boss. Sundan na lang ko tong kuha ni Dagan. Sige, kaya mangita ko kaplastaran na to kay para tirahan na po lang ko to. Sige, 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 boss. O sige, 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 sige. Sundi gida, ay good pag buhi ana. Bus, hindi po sila ito, bus. Tamangay ko, bus, be. Asa? Narito sa unan. Relax lang, diri lang sa ka. Tindog lang sa dire, kaya ako atuon, Sige, sa boss. tuhon ako. Kisa man na? Ikaw ba no? Bus, ulid. Ulit ako atuon, diri lang ka ha. Sige, Tindog boss. lang diri. Ha? Tay dali mo kauban bay. Hoy, okay na ka, relax lang sa diha. Kamay ka discover ha. Diya lang ka. Ano kung discover? Oh, nanawag na oh. Hello. Hello, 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 boss. Hello, boss. Kala ko dali plaster ako, boss. Kita na akong target, boss. Pusilo na ko ni. Duha na sila kabok, di ba? Kita ka nang bunguton dira nga naka-gray. Oo, boss, oo, boss. Okay, kanang bunguton. Mauna. Sige, mauni. Pedang. Limbuto man lagi. Okay na, boss. Mission na complete. Na! Anak ko katong bunguton mo, tutong asit. Gibigyan naman sa nimo, oy, mahurot mo na kung taon nimo. Nah. Dugay makay ka ni ingon, boss. Standby sa dia. Tanawa lang tong nindaga na atos buskinsin. Tanawa to kay pana na ko'y panhaon ra. Sige, sige lang, boss. Paabot ra ko diri. Sige. Pong! Saman niya. At tuwas tong tirador dito, be. Asa man dapat? Pero ikaw, sinyasi lang siya nga nanay lang si mong kamot. Ikaw dapat ang muduol kang buskinsin na. Sige, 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 sige. Ay, gid pa ikyasa pong kay last. Sige Na. Patay lagi na ron. Sayang kitong ibayad. Sige na. Impas na yung karon. Pung, doon na ka mag-ibus sila ito, pung ba? Kita mo na. Buko ka balo. Kasi bus ulit ang isa si amot isa to. Manguro kay sala. Kami text nina. Oh, ha? Mabalik. Oh. Kami ta kay mo kina. Mo, patay ni. Na tulo to ta. Dili lang ka.
Sakuro kay sala. Wala gani. Wala ka sala ano. Pastilan. Uy, may duha ka buok ba? Tawagan. Hello, boss. Kadimao baka ato bay nga bugo usad biya tong manghod. Tawag na. O hello boss. May duha ka tao diri, boss. Baktas, nakaputi lang nakaito. Mahaman ako tirahon na ni. O wadi na kang atik-atik, duha makakataon ni balik. Kanan nakaputi ayaw biggi, ang kanan nakaito may biggi. Ay pag duwa-duwa biggi, kuman diretso dire sa purok kay naa diri mong bayad. Ah, sige, sige, boss. Basta ang nakaito man kaha. Tirahan na ako ni. Sige. Paabot ko dire. Kuman na gid ang problema. Sumba na yun. Diretso no, kabuhos be. Wow, kung bayad. Di kadugay. Oy, Ginasing. Okay na. Bayad ako. Nara dire. Matay utang kita sumanghod ba tao balik. Bakit yun? Kaya ang mag-iingon, mayroon akong gitirahan. Bantay mo na boss kay namusin dito. Ito. Mao man to. Ay ko inag. Pastilan mali. Ay awasan ni mo boss ay.